Kiki! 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 Hulog! Nilukini siya! Ah! Nilukini! Sakit lagi ito suka! Sakit lagi ito! Ano man ka? Bukod ko! Maldito tao! Anong nidagan mo ka? Nga naman ako'y pangutanan mo. Kung sabay imo ipangutana, ako'y tubag. Kung saan mo manghawa? Anong nanguta naman ka? Unsa may katungod nimo dire? Imo aning yuta? Nganong miingon magkangay mo ibabaon? Ikabiin lang taman mo. Nga dili mo manghilabot sa tawa manghilabot ninyo. Ayoko na, sister. Ayoko badlunga. Ang imo igso ang badlunga. Pero nahibaw ka! Nasayop na inyong gibuhat. Ambot. Igor mo kay sugo. Unsay ambot? Nay, pwede raman siguro adto sila sa bukid. Total, na may daghang lagot mo dito, nya mingaw sa dito. Dili sila magutman. Ikaw, Roque. Okay ra nimo? Sa kadugay ng panahon na kog puyo dire, naabot na lang ko inaring idara. Inya, imo may pabalhinon. Dili mo kay namatay ako mga ninuno. Kamoy balhin dito. Mo! Dili manggod. Ang ako ba nga, nalipay manggani ko nga nakatabang mo. Ang ako ba kay ang ako manghod. Init kayo mo, dili ko gusto nga magkagubot mo ba. Bitaw, Roque. Kamo, masipti pa mo dito. Mubalhin mo. Kung gusto mo, kamo balhin. Galisod kay kulakaw dire. Sa mo na bukid. Mao, di mo maluoy? Sister, amo sang naon si Sir ha. Ya, istoryahon niya nato ni sunod. Oh, sige nay. Kamugod. Ang ako lang ba, nga ni-suggest lang ko kay para man sa inyong kaayuhan nga kanang malikay mo sa gubot ba. Total dito, anda man ming support ninyo. Tara nay. Dili ka balhin. Kamo, balhin mo. Kamo lang dito. Asa man ka? Atuon ako si Noy Roque. Dili, nakaistorya na namo si Roque. Unya naunsa man? Ato na sa balay mag... Dili niya, atuon ako. Naunsa man ka? Uy, wa kay dili ka disa, wa kang gunahon nako. Itaw, dili na. Binok, Uy, sister. May nguto. Usa may tuyo na to. may udto, di ba ikaw may tuig suon ni Uka? Ako tong maguwang. Oh, pwede ta magistorya ka dali? Unsa man ta din na ato sister? Kanang magatuan ba kaila ka Uka? Tagsa na kay kong magatuan sa ila sa akong maguwang sister eh. Ngano man? Kaya mo ganahan na niyang batasan. Maglagot ko sahay. Maglagot ko niya sister. Ngano man sa may batasan din ni Uka? Sige mig away kay tungod na niyang kinaiya na bati. Mao maglagot ko. Luna! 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 Luna!